Padayon paghihapon ang pakigtagbo ni Gobernador Gwen Garcia sa opisyalis sa kapulisan sa probinsya sa Sugbo ug sa mga private contractors alang sa nahibiling hugna sa subsub nga clearing operations sa mga lugar sa habagatan ug kasadpang Sugbo nga gikusukuso sa Super Typhoon Odette. Gitigom ni Gobernador Garcia ang Kiranti Construction, First Grandeur, J&J Construction, Rovilla Construction ug uban pang partner contractors kauban usab ang kapulisan sa probinsya gipanguluhan ni Cebu Provincial Police Office Director Engelbert Soriano ug ang mga sakop sa Philippine Army sa pagpalig-on pa sa ilang koordinasyon sa nagpadayon nga pagpanglimpyo sa kadalanan. Giatiman ni Provincial Engineer Hector Hamora, inabaga ni Provincial Agriculture Office Chief Dr. Roldan Sarayana ang pagtubag sa hangyo sa local government units alang sa dugang ekipo sama sa chainsaw ug ipuno nga bakho, dump truck, payloader ug grader alang sa labing apektado nga mga lugar sama sa mga lungsod sa Alegria, Barile, Malabuyok, Minglanilla ug Hinatilan, ingon man ang mga dakbayan sa Toledo ug Naga. Didto sa lungsod sa Dalagete, bisan pa man og maagian na ang dalan didto, padayon paghihapon nga misanong ang kapitulyo sa gihangyo sa lungsod nga mga ekipo aron paghawan sa mga karsada. Mauusab kini ang hangyo sa mga lungsod sa Alcantara, Badian, Balamban, Bolhoon ug Konsolasyon ingon man sa dakbayan sa Talisay. Laing hagit sa clearing operations mao ang pagdamok sa mga residente sa ilang mga basura ug uban pang debris ngadto sa karsada maong kinahanglan mo balik na usab ang clean up ug clearing sa kadalanan. Buot usab ni Garcia nga mapaspasan ang pagsandbagging karon sa Alegria aron dili matiwas ang pagdahili sa nahabilin nga kalsada tungod kay nahulpa na ang katunga sa dalan sa National Highway sa Alegria nga nahimutang sa daplin sa dagat nga maoy agian paduong sa lungsod sa Malabuyok. Ang National Road ba, after ka mo agi ngadto sa mountain nga kuan, abot nimo padung na sa munisipyo. Naay duha ka sections dito nga half lane na lang. Ya na guna dapis dagat. Kulba kayo, sige nag-scouring diha. Muhulpa na puto. Wa na gyud hinuon tay access. So, gahapon akong giingnan sila nga unaha usana mag-sandbagging sila para lang pagkuan protect. Maybe pagpadasa duha ka teams dito makatabang sa sandbags. Bisan pa man sa mga hagit nga giatubang sa tanang sektor sa gobyerno o pribadong sektor, nalipay si Garcia sa maayong koordinasyon sa mga kapulisan ngadto sa mga lungsod o mga pribadong kontraktor. Very good. Thank you very much for all that you're doing atong mga uniform personnel. Contractors, salamat kayo. Uban sa taho ni Eleanor Valeros, kini si John Fredson Granada, balita sa Sugbo.